So, karon guys is Sunday. So, musimba ko. Pero, before ko musimba guys, is kailangan sa akong mag-makeup o gamay. Kay para sad pod nga marag mahayag po niya akong naong. Kaya akong naong is grabe ka haggard today. So, una, magbutang sa kog toner. So, limpyuhan sa nako na akong naong. Next ako mag-toner is mag-spray ko og Lux Organic nga mist. Magamit ko og Zidzu Aloe Eye. So, kani akong gamiton pang primer sa ako ang face. Next is magkilay ko. Kay grabe ka batis akong kilay karon. O, ako din gamiton kay si O2O Eyebrow Gel na nila. So, mo na ilahang shade number 1. So, inani ang sulod. So, mo na akong pinaka-paborito kay pigmented siya, dayon dugay kay siya matangtang sa inyong kilay. Lang ako siya sa ako ang pinaka-end. Dayon para limpyo tong kilay, magamit ko og concealer. Akong gigamit nga concealer si Cells Lady. So ang shade niya is number 1 light. So mo na siya akong permi gamiton every time nga maglimpyo ko sa ako ang kilay. So, akong gamitan ng sunscreen kay si Dr. Becabello. So, dirty kay siya. So, dili siya hugawa sa tip ni kay girap maayo nila ba o sa nila i-deliver. So, inana siya, nahugaw siya. So, magbutang ko sunscreen. So, moro din akong gamiton. Sunscreen is the key. Rayon shake. Akong gamiton nga foundation si Dr. Becabello. So, sunscreen sa dinila nga tinted. So, moro ni akong gamiton para lang musina ko kung nangong. So, inana siya. Ibutang na ako siya dire. Kay pag musimba mong ko, dili pwede plakado ko ang makeup. So, kanarang marag fresh lang ka ba? Normal lang. Kay musimba ramang ka. So, dili na ko magamit og sponge. So, anaoran ako. So, magbutang ko gamay concealer sa akong mga kuan chismis nga mga part. Next, mag-powder ko akong gamiton kay Cells Lady Low Setting Powder nila. So, mag-powder lang ko gamay kay grabe ko ka oily skin. Next is mag-eyeshadow ko. So, akong gamit nga eyeshadow is si Squad Cosmetic eyeshadow. Ano ni? Kanira yung mga orange. So, pa-orange lang takaran. Pagutang taaning red, there is sa pinaka corner. Isko ako na to ni siya nga glitter. So magbutang lang to there sa pinaka center o glitter. Of course, mag-contour ko. Akong gamiton nga contour kay si Pink Blush. Ito gamay kay para ang ilo. Mag-lipstick ko. Akong gamitin nga lipstick kay si Pink Blush. Pink Blush, PO1 ang shade. So, mo na siya akong gamitin. Mo na akong favorite kay nga shade si PO1. Yun, pagka-last na, mag-spray na po ko aning Lux Organic na mist. Kay para dili ko pa o dili ng tanawin. So, next, akong buhok. Ako lang nintarungon ang ako ang buhok. A few moments later. So nahuman na ta mga ka-feeling guwapa. So inana rato ang look. So pa-fresh lang ta kay musimba man ta. Anyway mga ka-feeling guwapa, happy Sunday everyone. Dayon dire sa mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Bye guys.